Lusot na sa ikatulo og pinal nga pagbasa sa Kamara ang House Bill 9349 kun ang Proposed Absolute Divorce Act usa si Richelle Marquez sa pabor sa maong diborsyo. Gani duha ka tuig na kining adunay karelasyon apan hangtod karon wala gihapon sila makasal. Usa sa ilang ginakonsidera mao ang mas mailhan pa sumala pa ang matag usa. Dili na sila magsinabdan nga sige lang sila niya na nakasala na sa matag usal, especially ang babae nakasala. Nga, ang lalaki po nakasala, may nanapoy anak sa matag-usa, so automatic, wala na dagang istoryahan. Divorce na lang para magtahimik ang matag-usa. Mayo good, bago magpakasal, anuhan yun sa matag-usa. Tabo, magkinaunsa, kailangan dito kamatayon, uban yun ka, makasala ko, second chance. Si Glenda De Proza, kasado, alang kaniya chance sa sumala kini sa mga magtiayong gusto na ang magbulag tungod sa dili magkasinabtanay, ilabi na sa mga nakasinati og pagpangabuso. Mga bata jud ang apektado kung may mga ang parents. Kung magkadinapatay man lang physically, so kung di man lang magkasinabtanay na gyud, siguro pwede na siya maano gyud ang divorce bill, ma-allowed na siya. Kung aduna man uyon, aduna sab wala kaangay. Na kung naay kuan na mga bata kay lisod manggod kung ako alang bisan mo away kami dili na kami makadto sa barangay mga bisikal mga sakit sa mga kuan ginabunog mo ang babae iban pud na kay pwede na sa barangay pwede na maghiwalay ang mag-asawa kay kuan ga pangulatan man pud ang lalaki. Kaibaluan dinhi sa Pilipinas, legal annulment ug separation lang ang pwede i-file sa magtiayong gusto makipagbulag o nakasinati og pagpangabuso sa ilang partner sa nasod. Base sa usa ka lupon taga-pamayapa sa Barangay Lagaw Jensan, dili mo ubos sa tulo ang ilang makiter nga magtiayon sulod sa usa ka bulan nga ilang ginahusay sa nasong gusto nilang magbulag. Kaya ang sa lupon, we stick sa family code nga dili mo pwede mag-separate. Husayon lang namo sila in terms nga para di lang sila mag-away kay nagtuod ko no it's biblical nga og unsay gi mugna sa Ginoo dapat dili gyud siya pwede bulagon og sa kinsaman no. Sa butuhan sa Kamara, 126 ka mambabalaod ang pabor alang sa maong sugyot balaod nun. 109 ang dili pabor, samtang 20 ang abstain. Base kay Albay Representative Edsel Lagman nga maoy mihimo og mi-sponsor sa maong resolution. Ang maong sugyot alang sa mga magtiayong imposible na nga matarong ang relasyon. Kaibaluan ilawom sa maong sugyot ang grounds alang sa diborsyo. Mao ang sama sa pagpanakit, pagpangabit ug pagpangabuso o pagbaad sa kinabuhi sa kapares, tiba kaha sa iyang anak, pagpamugos sa pag-ili sa rehiyon o political affiliation, pagsuway og pag-apil sa kapares o sa iyang anak sa prostitusyon, pagkalambigit sa ilegal nga droga, ilimnong makahubog o sugal, dunay laing anak sa ubang babae o lalaki, atol sa ilang kaminyoon, human maaprubahan sa Kamara, takda nga ipasangat ang maong sugyot sa Senado. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.